So, mayong adlaw sa nato tanan no mga kusinerong atitsed. So, welcome to this vlog. Mo ni siya ang gitawag nga recipe karon nga crispy pata sa probinsya. Di ba? So, pang probinsya gid siya ang crispy pata, no? So, expected nga siya kumpleto og mga ingredients, mga inato lang gid siya nga mga ingredients. Kana makita na sa dato sa palibot sa probinsya. Nata expect og social kayo nga mga setup or mga ingredients. So, sa kani nagkuanta no ato ang pabukalan. Hantod gid siya nga mo malata or matender, no? Kana bang makusi-kusi na nimo ba? Kana bang imong siya kusi-kusion na? Kana humok siya kusion, no? So, tiil ni siya sa baboy. So, duha na siya ka buok. So, ako sa gibutan og mga soy sauce, asin, ug uban pa nga mga ingredients until siya mubukal, and then mga 1 hour gyud no, 1 hour and 30 minutes gyud na siya ipabukalan, no. After ana pag tender na, ako na dayon siya gibutangan og kanang pangtimpla, no. So, and then akong gibutangan og kanabang crispy fry or kanang breading, di ba? So, ikaw na magpili kung sa spicy ba mo katubang normal o katubang garlic. Yan, after nimo siya ma-coat, imo na siyang i-fry. Wala na ko gid fry kay syempre probinsya man ready dang mantika sa probinsya, di ba? So, gamay ba tag mantika mo na lang tawag dag mantika, fry gud unta na. No, so hantod siya mo golden brown, di ba? So, ingana ra ka simple ang ato ang crispy pata ala probinsya. And that's it. This has been Kusinerong Atitsed. Ang kusinerong atitsed pero buotan. Don't forget to comment below kung unsa ang akong lutuon next time. So suggest mo kung unsa akong lutuon next time. And don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Then my Facebook page also. That's Kusinerong Atitsed. So hinahinay kaon ani ha kay ato ang mga tangkogo in town. Di ba? So ato ang tilawan, ang ato ang crispy pata ala probinsya. So pagtilaw na ko ani na amaze ko. Kana bang simple ra kayo, gipabukalan, kahuman, gitimplahan, din gi-fry. No, nga na gid ka simple, lami gid siya. Walay char, di lang halata sa ko ang naong, no nga na stress na pod kay dugay kayo na luto. No, so that's it. Daghan kayong salamat and goodbye.